May buntag bay. Udto na hapit. Kalkag akong buhok. Luto ta. Bitaw ko ta luto. Himutag tuna sandwich with cheese. Muna siya. So muna siya ang pan. Muna ang tuna spread, tuna something, and muna ang cheese. Putang ni mo diha, putang ni mo dito. Let's go kay gisugo ko sa kong boss. Pagkahi ay me. Kaya sa akong buhok eh. Pagkahi ay me, di gid mi maghimo gyud niya antod ako nalay ni give in. Nakoy tuyo. Mambaws ko. Di siya muhimo kana. Gabi pa na siya ganahan ani niya. Di siya muhimo kay moto. Anyway, I'm doing it now. Ni mouse ko niya. Sige lang katawa. Mut na. Para sandwich lang ganiyon pag yun. Tara siya tayo. Wala naghimo. Nasunog na tayo. Nasunog na. Ayaw, ito guys ka ako. Nasunog. Nasunog na. Ako nang kaon eh. Bye. So, kanang nahitabo karong adlaw, Domingo. Gitapol ko buhat sa konti wasunon. So, nahitabo. Nagbuhat ipon ko sa kong tiwasunon karon. Wala ko kagawas, wala ko ka-video, wala ko. So, promise, ugma. Magawas na gyud ko. Yes, promise. Eye to eye. Ate Ludes. Sige. May buntag, bye. Udto naman di Iron. Medyo foggy sa gawas. So, nagplano ko magawas later. Medyo foggy and cold outside. Plano ko magawas. By means of plano, that is around 25 to 30% ko makagawas. Kung magawas gyud ko, muna na siya ang mga 60 to 70%. But kung plano gani, muna siya. So, we'll see kung natin ma-adto niya. Taon na nato. Makaon sa mi. Mayong udto na di ay. Di buntag. Sige. Hey guys, today it's really bad weather, but I'm getting out of the house to see. It's a bit windy and cold, but I'm heading out now and yeah, going for a hike. Bye. So, kalit lang ulan nga ri, nya tugnaw kayo. Nya sa akong kabuang, I decided nga mag-hike ko. So, yeah, we're here. Hike ta. Sa technique settings. Okay. So, nako karon sa dandenong. And I plan to like take photos of unsa nya mag-shot ko rin mo unsa. So try kong minimalist pero lagi po ko sa akong camera, but we'll see. Sige, maghinay na sa shoot kalipay. Ayo feeling na ko ba sa ato ning manual be na manual. Okay. So ulan kay ron, nagaulan-ulan sa akong lens oh. So feeling na ko karon makakita gyud ang garo ng mga mananap nga riba. Okay. Nagamang manam na tari. Pero yeah. Makakita ko. Lingaw. So nindot kaya akong gyud na una mag-b-roll ko na mga fog, maglakaw ko sa fog, pero nahitabo is nalimtan na ako nga kibaw man ko, pero wala na ako gibalik ang yung original nga filter. So paglupad ta drone diri, singon siya ngit-ngit kay ba, ngit-ngit di makaya. So way lami, wala ko drone shot. Kuha lang kong mga shots na rin sa bungtod itself. Guba akong plano, but yeah, it's all good. So bay, nako sa field karon. Nya muna akong tripod, ang Vanguard 235CB VO2. Nindot siya, gaan siya, pero di siya heavy duty nga tripod. Pang vlogging siya, gamay, handy, nya mahipos ra. Nindot siya, carbon fiber. Problema lang ako kung mag landscape ka prani, mag shot kag portrait, pero wala kay kanang kuan, wala kay L plate. Inig pahigda nimo ang kaniyang rotation or panning nga knob kana maigo sa camera. So di ka adjust og tarong niya. Mura man ni siya ginani ang mga knobs. So
maigo siya. Kani siya nga knob, kuan siya para friction. Ba, problema na maigo. So, mura kong problema nakaapan niya. Di ba siya hardcore nga pang kanan kuan landscape, pero whenever you want to use it, na lisod kay pag-adjust. Di mo kabot. So, marag yun na testingan ako karon. So, as you can see, palpak ang akong lakaw karon. So, padung nangit-ngit, hayag lang ni siya kaya ako nang giset ng camera, pero ang reality mo ni siya ang kigit-giton karon. Inani or mas ngit-ngit pa. So, it's getting dark right now. Muli na lang ko. Next time, balik na ko nga rin. Kaya ram ding bugnaw de. Sige, uli na ta. So, uli na ta bay. Tugnaw na. Yeah. Okay. So, padaw na talakaw. Tugnaw naman yan. Naghangin-hangin na. Makikita ng sakanan ba hangin. Ano yung nag-sakanan ako itsuran ka na. Pabalik na bay. Saan na ngita eh. Kadong na ko sa mga mananap tingog. So, padahon na parang uli. Basta mo diya. Dali, tugnaw na, tugnaw. Uy, palwa. Yeah, heading home now. Cold, wet.